Welcome to Lessons Learned. Sa milagro diin gipakaon ni Hesus ang 5,000 ka mga tao. Iyang gipunting ang tanang nakakaon sa tinapay ngadto kaniya ang tinapay sa kinabuhi. Iyang tinguha nga mulabaw unta ang ilang pangandoy alang sa pisikal nga tinapay nga naghatag kanilag temporaryong katagbawan ngadto sa ilang tinuod nga tinguha kaniya alang sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi sa iyang gahom, kaya niyang pakanon ang panon sa katawhan nga gigutom. Apan ang misyon ni Hesus mao ang paghatag og kinabuhing dayon og pagkasinakop sa gingharian sa Dios ni adtong mituo kaniya. Ang atong pinakadakong tumong mao ang pagpangita sa iyang gingharian una sa tanan ug ang tanang butang nga atong gikinahanglan igadugang raniya. Because if we possess all things but have not Jesus, we are lost. Sa laing bahin kung kita matagbaw sa mga pulong ni Kristo nga naghatag og kinabuhi, bisan wala kita magbaton sa tanan natong gitinguha sa kinabuhi, tinuod kita nga mga mananaog. Si Haring David nag-ingon, si Jehova mao ang akong magbalantay, walay makulang kanako. In other words, kung ang Ginoo mao ang atong prioridad, siya maghatag sa atong mga kinahanglanon. Nahibaw ang Ginoo kung unsay atong tinuod nga kinahanglan sa kinabuhi ug iyang kalipay ang pagsangkap niini kanato sa hustong paagi. Apan ang iyang labing dakong prioridad mao ang paghatag kanatog kaluwasan diha sa pakigrelasyon kaniya. Sa Desire of Ages page 389 atong makita ang pagkamahinungdanon sa pagkaon sa tinapay sa kinabuhi. Matud pa, ang pagkaon sa lawas ug pag-inom sa dugo ni Kristo mao ang pagdawat kaniya isip personal nga manluluwas. Kung unsay kaayo sa pagkaon alang sa lawas, mao man si Kristo alang sa kalag. Kumbaga, food cannot benefit us unless we eat it, unless it becomes part of our being. Mao man usab si Kristo. Wala siya epekto sa atong kinabuhi kung dili nato siya masinati isip personal nga manluluwas. Kinahanglan magtagbaw kita kaniya, dawaton siya sulod sa kasing-kasing aron ang iyang kinabuhi mahimong atong kinabuhi. God bless everyone. Hangtod sa sunod higayon, dinhi lang sa Lessons Learned.